lunes, barok. Ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil. Oo na yun. Di yun maiturturukan, tatatino. Kasapulak met nga min, barok. Taigatang ko matitilakok. Manuay ang utang ko, tata. 5 gasot lang met kidi, Daklabanag daytan. Dayta, 5 gasot, paspasabat mo kanya akong, tata. Pasensyakan, barok. Wain. Bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. 5 gaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, magloko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Nasakit tinakam ng agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kindi. Kung namutlan asino ang baknang day tatao mo. Ha? Ho! Nay, apay, asino ti ka, Luis, anak ko. Day di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwada. Apay akas tatimbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek, sano masagit itilugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag nangarun nga iti motor. Pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro na ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay Malala, baybay amon. Ingka kemanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne iti kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrektifis iti karabukub ko nanang. Jak manganing, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asida anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti ka dya kwarta. Ibagam ta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na ya? Nuwan, nanang. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Dated ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Reglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kuka maamin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumuton ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga roda, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot na itanga arakan niya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wala, awang pa'y kiidi ti kaapanan mabartag. Ang nulimpyo ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Iso na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom ay kaamangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun nanang. Anda ngamin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo
Sige nga ron, nanang. Sana bale, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwartana, no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ako na nanang tasyak ti mangidulin. Saan, anak ko? Ang mga no magastos mo. Sa nga ribulaan, ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. Saan pa nagimot, Marie? Gumadnapay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo nagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko aming kin kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inuto mabayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kin ka. Lumabasak ba, tata? Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparig, tata. Awan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible Ang mga no nalipatam lang, tata. Mano di utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na, tata. Ay, ado nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong di utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Masa? Mano ti utang na? Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkag di siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, tata. Inton sumaron naman ng titandu mga utang ko niya. Ay, wen, Marie. Ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man na simangput idikalman. Nagsweldo ka idikalman. Saan? Ang mga no injinong mo amin ay nakwartab. Diyak nga ron malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San ayada kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tanggamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak kaw. Wano? Narigreg ko nga ta. Nay, ang mga mono, inggatang mo amin iti arak. Saan nanang? Tadya katrabawak tinagilibre itin siyat mi. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diyak nga ruda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad na ng tidak. Diyak malagip mo asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kankwana. Ay. Damagag to mga agpaisukan ko na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tidan na iti kwarta na day dyan nga anak kaw. Ha? Apay, napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laang. No kasta, talaga nga ron nga adadagi tayo mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta.
kat may santi anak ko dita. Amangan mo itong narigireg na. Jak nga rod amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka nung iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan yung bartik na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa kasla ganado kayong agpautang? Ha? Si Kamat, sigod mat. No ngay may sakaban man na nabagas ti utangak, okay laang. Ha? Ay, wala. Basta agbayag ka, wen. Oray inunta mabayadan. Tinapatag, makabayad ka. Alang arot tata, may sakaban ti utangak kon. Agpaunaak manan intun humaya lawas. O sige, awan problema, Marie. Bayang tanggapin Nene, na mawawala ni Luis di lumabas. Kaya may basang-basi nga magmag na. Padagasik man. Luis, barong! Lumabasak pa Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Nga de bagayo Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat, nagbayad iti utang na nung kastoyan na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ti utang di kabsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Wala. Manote utang ni kapsat ko ya. Bayada kami ng Tata. Mapit lang, talahag tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Inom kami. Ilib-librida. Kahit, ayan nga ron ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartab. Ay, siya nga rod malagibon na. Ang mga nung nargreg ko manila. Ay, liklikam man nga minan ti arak. Amangan mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tananan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan di ka nan siya ko naman. Saan mo siguro pa nagtakaw di kasto? Tadyak mo't taktakawin di gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tatatino! Imadutila ako yun Si kamang gaya Marie, umutang ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't jasawa ka morno nga nakiti utang. Kano mabalin, dinan kaya't nga umutangak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang akmanan wano saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Kauwan Yugmaw no adda ta idulin ka. Siyak ti mangidulin, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Time makimisa.
Anya? Ay, malumay. Nawan mi sa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo di simbahan na. Tayo nakmang tediti kwarta. Ha? Hala kita nanang. Ang sukat kayo. Dahil tayo di simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumanawat ka mo titi kwarta mari. Pagsusildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na. Apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gamno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam. Tadublyan na ti panaggagat na. Tapno may pain na dagiti kasapulan yung agiina. Asjay na nga raw jay kabsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya no nabartag. Agay nga agay. Ang no na usawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yo. Garud Mayat sangagpay suno kanayon mabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin na kaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti arak. Sa bagay matkit di Ang kaslag tinuma nga ron ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti sweldo mo nga, Luis Barro? Apa damdamagan nyo tata. Katawan mo't utang ko kata kayo. Ay ko ada pa ila utang di kabsat mo. Nay, apa yasak ti singiram nga. Utang na, di iso ti singiram. Siyak ti mutang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin nyo mo tata. Kasusaman nga daw ti pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak ka kaya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yo tata. Manoyat ti utang di kapsat ko tata. Bunak no nakabayadan. Saan pa yung barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpatgag na dya kapsat ko. Ura ni nanang ko. Patpatgag na to. Dahil ito'y tilistaan. Taita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa. Iba kamlatan naman tayo itid ko. Ay, adda pa yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun Tapat pag gumasama dahil dya kasinsin mo. Oo na. Sige. Patpat gagamin ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti tayo siya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit siya asawa na, tata. Iso, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamid kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagim tararamidan na numabartag. Nakagalan siya ang manana. Iso ang nakagatang ang manan tinayon dilahog ni tistor ko. Itisblik manandag ito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung istormo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto akong man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lakok. Ubig-pigsan saki editikita bito istormo kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo. Adamot basit. Hay,
Ay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon ni di kalman. Awan survey ti pa nagtrap-trabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro akaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. So ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya! Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisungay ni Dip Jelot-Luto ka bananak kayo. Ala, wada. Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kusaan nairaman uram. Ay na, awanan di pagtatahunan di pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itan nga eh. Awanan di pagsapulang. Agurnong kantumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag kaka, kapilitan nga gisursura kitilang ko na tawan mo tantay store ko. Nala, edisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kung dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka ha. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti 𝐃𝐫𝐚𝐿 iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo ta mabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan iti pinagpatakdar ko iti store ko. Kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayem mo, Tino. Please like, share, and subscribe. Thank you.